Tungod sa pagpaganapos sa driver sa highway sa patay samtang ang uban sa baraan na sa panagpangga sa may Upper Puerto ning Dakbayan sa settlement ang samputan sa hitabong disgrasya sa kadalanan sa Purok 7 Bae Upper Puerto ning syudad diin isa patay samtang ang uban sa maran. Matod ni Kokpot EO Investigator on Case Police Chief Master Sergeant John Reyzator nga ang paragsabot sa batag agalon ang mahimong basihan sa disposisyon sa maong insidente o nagpahimang na usab kini nga mag-inampingon ang mga driver sa pagmaneho sa kadalanan. Sige na mo ni balik-balik isip mga drivers kita tanan nga nagamit sa atong dalan publiko is amping lagi nung kanunay nga atong nonaon nga naatay pamilya nga pag-adtuan og na putay pamilya nga pag-aulian para safety ta kanunay ba ana lagi mo balik-balik sir. Kahinumduman nga dead on arrival ang pahinanti sa freezer van nga mipangga sa nakaparking nga wing van sa maong lugar. Giila ang biktima nga si Jerry Cabosa 5 nga proyekon nga taga Sinsan City ug ang driver sa freezer van nga si Arnold Baranda og residente sa Compostela Valley. Samtang giila ang driver sa wing van nga si Raymond Centro base sa initial nga investigasyon nga nawadaan sa kontrol ang driver sa freezer van hinungdan nga mipangga kini sa nakaparking nga wing van nga nagkarga og empty bottle sa maong dapit. Gikan dinhi sa sentro pahin sa syudad kini sa Kagi 5 Charlie Pere para sa kampiyon sa balita serbisyo publiko kalingawan sa Dakbayan sa Cagayan de Oro 89.3 Kagi 5 News FM.